Morning, West Virginia. March 23, 2022. Niya mi karon nag-agi ani mga kabunturan, kabukiran. Okay. Mo din ning gitawag ning West Virginia og wild and wonderful. Kay diri din nato makita ang mga gitason sa mga bukid, sa mountains, no? Wall to wall, agi ka diri. Nindot sa kay mga dalan. Pero mao lagi musulod ka diri dapita, naay mga toll fee, no? Bayad ka kani agi ka diri, mura pong tourist spot na lang. So cool, bugnaw nga dapit kay puros buk, bu, mountains or bukid or bundok. All is green. Nindot kaayo. Hinundo mo atong kanta ni John Denver. John Denver, "Country Road. Take me home to the place where I belong." West Virginia. Mo ni diri ni gikuha. Diri gikuha ang kanta. By the way, this is Mountain Appalachia. Superpower kay mga bukid. Okay. Wall to wall lang. Agi ka, oh. Bung, bung, bungbong sa bukid, ribod, bongbong sa bukid. Musulod ug mugawas na ay bayad sa toll fee. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country road. Ako'y naghihimo diri mga moonshine siguro. Ng moonshine. Himo mga pino bang mga illegal. Diri matago-tago during moonshine. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country road. A truck. Sekarang maagi din yung mga truck. Dapat din yung mga cars. Pinundong ko ng kantang West Virginia sa mga ison na si Nonoy Dilin. Pag mo kanta na gani siya ana, kami kong mga manghod. Libot ko kay mo apil og kanta di mo second voice pa. Agi gay ko diri siya kung may namduman. Sa panahon ni John Denver. Naay uphill, naay downhill. Okay kaayo mga kabutyong Bisaya. It's cool down here. No, no? Sa kabukiran, layo ang kasakit, ang kalanggaman, hayag manag-awit. Again, sa kabukiran, layo ang kasakit, ang kalanggaman, ay manag-awit. Sa puyo diri, no? Type mo diri puyo. Ang istorya langgam. Layo-layo po ni gikan sa pag-intra Og sa paggawas nga magbayad ka og toll fee, $5, mga media oras po biyahe.